Ati og minahal kong matalnon kay di na punta sa DBP Maasin guys, kay natas sa diri sa kuan guys niya narita kay ang ato na patag-advise diri sa DBP Maasin City, College of Maasin, CM niya. Di na dito guys, maghatod ta og advice diri sa DBP Maasin. Ngayon travel karon, so balik na tag sayo kay adunay kuan natay hanggang tao naghatod sila man tag advice diri aron way problema sa shipping ikog PP andaw habang sa mo servisyo sa kawan sa